welcome back to our YouTube channel, Jesus I Trust in You, and thank you so much sa katong mga nakasubscribe o katong wala pa nakasubscribe. Please don't forget to hit the subscribe button ug sa katong nakailan ako. My name is Marian and this is my baby Dan and Abigail. Yeah. Ay, ala. Karon guys, kanang mag-talk ta about sa Catholic Handbook of Deliverance Prayers. Actually, na kini siya nga book. Ako ni siya nga gipalit. Dili man mo Catholic Handbook of Deliverance Prayers by Father Jose Francisco Siquia. Ako ni siya nga gipalit guys sa Lazada. Mo ni siya pure me ang gi-promote nila ni Father Darwin o sa ka-renowned ga exorcist and CFD Catholic Faith Defenders based in Bohol. So, naadinhi ang mga deliverance prayers. Pwede ninyong i-pray everyday sa inyong kaugalingon, like prayer for protection, naadinhi, prayer for protection before deliverance session, prayer for inner healing, and then how to break the kining curses and spells, and break seals and consecrations, prayer to break unholy ties, and mga deliverance prayers, Marian prayers, angel prayers, ang naadinhi ang mga kinahanglan ninyo guys nga pwede ninyo nga maghamit everyday to for kay dili man sa tanang higayon nga ay hello kay naamang ko'y usahay guys nga ang ato ang mga ulat ta kabalo ba nga naatay mga unnatural or dili natural nga mga sakit-sakit gikan di ay ni sa mga curses, sa mga spells, sa mga kining kanang kung magduol mo og albularyo, sure jud ko nga naa na jud na diha. Kay kanang mga albularyo dili na iya sa Ginoo. So importante kayo guys, ka ingon si Father Darwin nga mag-deliverance ka everyday. Prayer for protection every day. So, para protected ta. And, pinaka-importante sa tanan, useless ra ang kining mga prayers direct kung wala mo sa state of grace. Kabalo mo sa ng state of grace. State of grace meaning, nakakumpisal mo, labi na og naamoy mga mortal sins nga wala mo. Like for example, wala mo nakasimba og Domingo, nakapatay ba mo ron, nakapa-abort ba mo ron, premarital sex, and like that ba? Kanang mga sige mo tanaw mga porn, mga mortal sins nga kinahanglan na ninyong ikumpisal before mo mag-deliverance kay wala, useless ra kay na siya gyud kung magin-ana mo. And besides, ang kanang mga evil spirits mo attack po na sila pagbalik nga ninyo kung kamo aduna mo yung mga mortal nga mga sala nga wala pa ninyo makumpisal mo nang madutlan sa mga spells or mga curses o gunsa pa na diha. So importante mo na gingon na to guys nga kinahanglan nata sa state of grace mangumpisal ta every month, especially if doon na mo yung mga mortal sins. And then, doon mo sa sacraments like confession, no? Dayon, kanang mga lawat mo, musimba mo. Dayon, holy rosary mo, magrosaryo mo. Mas mayo nga, pilo ninyo ang chaplet sa Divine Mercy and then holy rosary. And then, unsa pa ha? Giduka na ang akong anak. Unsa pa? Una siya kanang kung doon mo yung mga balatian nga sige mo balik-balik sa doktor nga wala dyan ayo-ayo mga natural samot ni dool na mong tambalanan mas maayo nga adto mo sa Ginoo mo dool dili sa mga albularyo
Kay kanang mga albularyo kanang dili man gud na siya iya sa Ginoo. So walay mas gamhanan kundili si Lord Rajod ang pinakagamhanan nga nagbuhat sa langit ug sa yuta nga maoy ayo na to siya ang atoang complete healer. Basta moduol lang ta sa iyahang sakramento, complete conversion, ablihon nimo imong kasing-kasing ug imong unahuna, mangumpisal ka dili lang kumpisal kundi tinuod nga kumpisal nga kanagyong tinud-anay nga nangayo ka og pasaylo sa Ginoo. So, maora na siya, guys. Bye-bye. And, pwede mong palitan niya sa Lazada online, sa Shopee baron, or sa mga Catholic trades na mga tindahan. Okay, babush, kaya naghilak na akong anak.